Mga Salmo 16. Panalipdi ako, O Dios, kay kanay mo midangop ako. Miingon ako sa Ginoo. Ikaw mao ang akong Ginoo. Ang tanang maayong butang nga ania kanako naggikan kanimo. Pagka maayo gayud sa katawhan sa Ginoo. Ang labing dako kong kalipay mao ang pagpakikuban kanila. Ang mudangop sa mga Diyos nagdapit lang ug daghang kasamok sa ilang kaugalingon. Dili ako moapil sa ilang mga paghalad o dili ako musimba sa ilang mga Diyos. Ikaw ra gayud o Ginoo ang gisaligan ko o gihatagan mo ako sa tanan kong gikinahanglan. Ang akong kinabuhi anaa sa imong kamot. Pagkaanindot gayud sa dapit nga gihatag mo kanako pagka maayo gayud niini. Daygon ko ang Ginoo kay gigiyahan niya ako. Sa gabii ang akong tanlag naglamdag kanako. Ang Ginoo gisunod nako kanunay ug wala ako'y gikahadlukan kay ania man siya sa akong duol. Busa mapasalamaton ug malipayon ako kaayo ug nagpuyo nga malinawon kay gipanalipdan mo ako gikan sa gahom sa kamatayon. Nag-alagad ako kanimo nga matinud-anon. Busa dili mo ako itugyan ngadto sa kalibutan sa mga patay. Gitultulan mo ako sa dalan paingon sa kinabuhi. Ang imong presensya naghatag kanakog tumang kalipay ug nagdalag katagbawan hangtod sa kahangturan.